Gitubag sa DPWH Region 11 ang pagsaway ni Davao City Mayor Baste Duterte sa mga road project sa ahensya sa syudad nga sumala sa mayor, bisan tarong pa, ginabungkag na. Atong sayron sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, depensa sa DPWH 11 nga ang tanan nilang ginapatuman nga proyekto miagi matud pa sa saktong proseso. Tarong nga dalan pero ginabakbak na aron simentohon og balik mao kini ang daan ng batikos ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte sa Department of Public Works and Highways Region 11. Kay sumala niya nakadalara og hasol sa mga motorista. Gani sa mismong State of the City address sa mayor niadtong Agosto 6. Subling gisaway sa mayor ang DPWH 11. Namatikdan daw niya nga bisan tarong pa ang dalan, ginabungkag na kay simentohon usab partikularmente sa mintal. Daghan pwede ta mohimog tulay, pwede ta mo semento guba na daan, ay kanang guba na daan nga semento, asfalto, mga lubak kanang wala pa mga interior. Ipugos gyud ninyo. Nagkalas mo kwartas tao. Dugang sa mayor, mas maayo pa nga ang LGU na lang daw ang mo-identify og mga dalan nga kinahanglan trabahoon aron dili na daw magkalas-kalas og kwarta sa tao ang DPWH. Mag-provide ang city og listahan kung unsa na mga project ang kinahanglan sa syudad. Unya dito ra mo mopili. Kay og dili mobalik na po itong lalis. Balik og tuyok taan ning problemahan ni. Apan sa statement sa DPWH 11 pinaagi sa ilang spokesperson nga si Dean Ortiz, wala sila gapataka og pamungkag og dalan kay gina-check daw nila kini pinaagi sa road condition assessment. Duna sab daw sila'y autonomiya sa mga dagkong proyekto sama sa national roads. Ang basihan daw sa ilang mga proyekto mao ang nakalatid sa General Appropriations Act, ingon man ang mga gipunduhan sa mga ahensya. Ang mga proyekto nga buot ipatrabaho sa LGU kinahanglan pa raw og approval sa National Economic Development Authority Region 11 una maapil sa National Expenditure Program. Hinoon sumala sa DPWH 11 nga andam sila nga makiglingkod sa local government unit sa Davao City aron daw nga ma-improve ang ilahang pagpatuman sa ilang mga proyekto, ingon man ang ilahang koordinasyon sa ubang ahensya sa syudad. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.